Roger mga kaigsunan. Salamat kay Lord, si maghatag ka na mong grasya, matagalaw. Unas tanan, magpasalamat kami kanimo. Na ikaw naghatag ka na mo og mayong panlawas na mo kadadaog sa mga grasya nga maghatag ka na mo. Thank you kay Lord, thank you kayo. Okay, di ta maglangan mo ang atong suwatan po karon nga atong hatagan og pagdagan no. Pinadakinis usa ka lalaki nga mapatago ang singan nga Roger. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Roger. Kini ako problema bahin is kung asawa nga kalit lang usab ang batasan ba. Pero aron ninyo yung masabtang sugilano no. Ilanion ako pagsugod ang tanan. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan dahil ang minsan ay magpakailanman. Minsan lang kitang mamahalin. Iibigin na iibigin. Ibigin. Sumpay magyud ka. Ibigin. Mo na diha. Kalagot sa ni siya, uy. Naunsa mo kay? Sige mo kaganta-kanta diyang minsan. Ngano man di ay, nganong di mangyud mo kalungag dihagwa ko, ha? Unsa magidana kong kaldero diri? Naunsa ba yung taon mo, Roger, uy? Pagkat-on mo, unsa paglungag in taon, uy, di kay magsalig mo na ko, permi. Magunsa naman lang magwa na ko, ha? Mga pas mo mo. Oh, nya pa ka mawa. Huwaton pa dai ni mawa ko. Unsaon naman lang unyag mawa na gyud ko. Day, biday simbako sa diyan mo rin. Unsa magdilang anghel ka ba ya? Ha? Unsa? Ay, gusto na gyud kong mamatay ka. Mamatay, gusto na gyud kang mamatay ko, ha, Roger? Ang day. Dungan tang duha. Dili koy. Yabag ka. Ako noon, gibadlong lang ti ka. Nya gusto noon ko ana. Unya nganong mo ingon ka ba magdilang anghel ko? Ha, sa ato pa gusto na gyud ay ka. Dili lagi, gibadlong lang ganiti ka nga. May tabo na simbako taon. Unya lagi ganang may mga magdilang anghel ko. Inuunsa biya ka oy. Unsa may pasabutan ng dilang anghel ka? Di ba may utang mahitabo na? Dili na mo ibuti pasabot. So dili unta dilang anghel, dapat unta basig mayawaan ko. Samo ta na. Ha? Lahi man ang mayawaan ko, kay kanang mayawaan ka dahil nagbuhat ka na sakto, pero imo lang gipunggan. Sama nang wisgot nga, magpakamatay ko, kay nagdako ko sa ilyo. Nya, komedyar na. Mao na kuya og mayawaan ka, may panuwayan ka ba? Ay, so hito lagi kay kasa. Ikon sa dekas panuway. Ay, kilabot na nila eh. Gunsa, di na nakuigunsa sila. Ay, ikaw ba? Ikaw sa mukha, Bik. Lingaw-lingaw ko dito. Diyan, pahawa di, habi. Sige kang lingaw-lingaw yung balang pas mo dito. Unsam taon ka eh. Watay ka na yan eh. Ay da, kaon itong imo gigutom ka, oy. Pagkakidort ni Ane, pe! Oh, asa naman tong bana ni mo? Asa to si Roger? Ambot, ug asa to. Nilakaw man tong kanahan. Ay, ang angog di mo lakaw, nga wa man ka maglihok diha para sa inyong kaon. Sige naman lang kagkanta-kanta diha. Nay, ako naman lang daay pirmi. Wala lang ko'y panahon para mag-relax, ha? Maglingaw ko sa akong kaugalingon. Sige na lang ako, ha? Unya sila pa ang dulay katakos ka masuko. Asa man akong katungod na mahina, nay? Asa naman ang taon? Usa ni kapag yatak sa kung tauhanong katungod. Asa ang hustisya, Inang aninay? diha, oy. Gahal-hal ka lang. Hala, Nalimot ka nga ni mong bana mo'y nanginabuhi para ninyo. Hala, nay. Dili ko mo nga sa mo'y ng trabaho. Siya na lang di husto. Okay sa man day husto, ikaw. Ha? Asa man dapitan na mahusto ka? Ikaw din, ano? Kung wa pa lang ka magminyo, ha? Kung wa pa lang ka magminyo, ay, bida. Walang gihapon kay buot. Ha? Wa ka lang gihapon. Tabangin ang bana ni mo, kay gikapoy in taon na, nga gikag trabaho. Unya siya pag magluto, siya pag umuwi mo sa mga buluhaton din isbay. Ikaw, magunsa naman lang di ay ka. Ha? Magsige ka lang kanta-kanta. Nga murarabag maayo kang mukanta. Ah, sakita. Nay, ay lang ko nalaban ni si Roger, nay. Good, naun sa mga uy, mura magnalimot ka nga ako mo imong anak, dili si Roger. Ay, wa ko malimot. Naluoy lang ko si imong bana. Hoy, di na. Di gani ka mag-usap ng imong batasan. Ako'y unang mawa din he. Mupauli ko sa ato dito sa bukid. Ubahala na mo din he. Ug ikaw, ha? Ayaw pagdahom nga magdugay ng imong bana sa imong kabuan. Moabot ang panahon nga biyaan gihapon ka tungod na ng imong batasan nga dili masamot. Nay! Pre. Pre, may kayo suroy ka nga ni pre. Ito lagi suroy dito ginahan ko tambay dito sa bahay nga. Bati pre dito. Mahay mo pa lang ay. At ito ko na trabaho sa kawas eh. Sumisyon ko na ko sawa pre. Kung sumisyon ko.
Mao ba pre? Paso di kita. Hindi mo na, hindi mo na. Nom nom. Huwag mikmik, pre. Huwag mikmik. Pure. Tubig. Pure. Away tubig gay. Hindi lang kuminom. Pre. Sige, na. Kape mo na imo. Sisel ako kape, pre. Bagom ng kape sa kuan. Asid panyawan coffee ni pre. Mo Mo ni the best kayo. Pasabuti mo pre mo ba pre? O may no pre, ani kana abi pre no. Nagkinahanglan ka uban para sa Dubai pre. Ha? Kuan magod kuhaon mo ko sa akong uyuan nga tuan narbaho dito sa Dubai pre. Nya ikaw na lang ako ipuno. Ha? Para makalarga na ta sunod buwan. Saban ba pre? O sige pre. Oh. Kumpletuhan ang imong mga requirements ha. Ako rin bahala mo sulti sa kong tiyo. Kita. Sige pre. Para may kaubasan ko. Sige pre. Lihokon ko dayo na. Dako kay ko pasalamat nga giapil ko sa kong kumpare nga motrabaho dito sa Dubai. Unya. Unsa? Nay. May mudaan ako. Tiyo ko nung Paresilso. May mudaan na mo. Kami ubanas Paresilso, Malarga, sunod simana. Mao nga, nagdali-dali ko kuha requirements, nay. Kung mauna, biyaan dahil ni mo imong asawa dong, ang akong anak. Nay. Huwag ko malayas. Narbaho man ko. Mabalik naman ko man mong kontrata. Unyang imong trabaho din Mananghit ko. Total, di man ko regular diha. Sige. Imo man ang desisyon. Unsa ro? Murag ikan sa inyong kwarto itong lagubuda. Murag doon ay nahagsa. Ginoo ko, basig si Dina ang akong anak. Unsa ka na itabo taong Dina? Day, Dina, anak. Day, unsa ba ka? Dina! Ginoo ko. Day! Hala, nagtuwad ka sa sahog. Tuwad ka ni sis Dina. Day, ano ka? Naa silang sigig sunod-sunod na ako. Sunod kay nga naman. Milakaw day ka. Wa, ambot ako ipasabot. Iyang sunod-sunod ang akong posisyon. What? Kaysa man? Ambot! Wa ko makailan niya. Unsa may dagway niya? Puparehag na ni Roger. Parehang daw na ko. Batik kay siyag now. Yan na, oy. Parihag naog sa imong banaw niya mo ingong kang nga batig naong. Parbiya, abi na ko naon sa ka. Sige, biya ato mo dihay. Naunsa man ay kakagani na din na. Ikaw tong milagubo? Wa nay uy, ako ra tong gituyo. Ha? Nakadungog man gud ko sa inyong istorya nga mularga sis gawas. Oh. Unya, sa may tumong nimo adto? Gusto nimong pugnan ang imong bana nga manarbaho sa gawas? Nay, dili ko gusto nga ato siya mantrabaho sa gawas. Kahangkaw ba yan nimo? Di nung ka gusto nga dako magsuldong imong bana nga to. Opportunity na naoy din na. Sayang kaayo og iya pa ng balibaran. Ha? Ang trabaho na may doon niya, naunsa baya ka. Ug mularga kina siya nay kinsa man lay mulungag dinhi, kinsa man lay manglapa dinhi. Mo man ang katungdanan ang trabaho o dinisbay. Kaya asawa ka. Nanarbaho ng imong bana. Ha? Hoy, ako'y maluoy ang Roger. Kay gikas trabaho, siya pa tao'y maglungag. Usay, magpalit na lang tawag sudan nga luto ng daan, kay kapuyo na. Dapat unta, ikaw may muliho ka na. Dili ka maluoy sa imong bana. Ha? Mupay nangita para ipakaon ninyo diri. Unya siya pag mulihok sa mga trabahoon din Iya man ang saad sa una nay. Sa may saad ni mo. Ingon siya nga og sugton ako siya ug kami na ang magminyo. Iya kong himuong prinsesa. Naday prinsesa nga mo'y manglaba, may mangluto nay. Oy. Hoy. Kung dili kay gani gustong daan si imong bana, usban ang imong pagtuo nga dili mao. At iman ang imong bana para ganahan pa na nga muuli din Kay og mahurot na ganing pailo bana, luoy kay ka. Kay labing siguro biyaan jud ka ana. Nay. Ngay, tulad si Manaw, larga na mi. Tulad sa Manila. Ikas Manila, dito lang sa Dubai. Ikaw na'y bahala na yung mga anak, ha? Si Dina. Ay, pastilan. Unsaon kumantaw ng anak ka dong, oy. Ikaw man sagod, pasalig-salig man ka nga himuon mo siyang prinsesa. Ay, maubitang mo larga ko. Kaya yung magtigom na kong kwarta dito, mao nang higayon nga mahatang na ako ang iyang gusto nga. Himuon ako siyang prinsesa. Unsa? Ay, kabala ka na Ay, utuan ako dito. Pasugod ako trabaho. Padani ko kwarta din para inyong mga kinahanglanon din
Ay, pastilan. Wag ko magmahay dong Roger nga ikaw may nabanas akong anak. Ay, sige lang na. 1 tahon lang ko na imong anak taon. Saon na ako ng asawa. 1 tahon lang na ako sa Dina. Dong. Tuon man nakalarga gyud ko. Kung ako din gituman akong gisaas sa kong ugangan kapadadaan gyud ako silang kwarta. Gani nagtuo sila nga di na ako mabalik o di na ako pakita nila. Pero nasayop sila. Unya, pila may sigulanon nang labay mga adlaw, nauli na ako kay natapos na akong kontrak. Dali na dong, nakoy giluto nga sudan. Imo gining paborito, ang adobong pinalagtob. Mao ba? Ayaw ka bala ka dong kay sugod karon at timano na kitikag maayo. Mag-shopping ta ha. Magbalitag mga sudanuno nato. Atong puno ng atong ref. Nya ako gyapon mo luto ana. Dili na, uy, ako na. Sige na, sige na. Kaligo na dito, kaya mamahaw na ta. Sige na. Kalitan ko kung pakitang lihok sa kong asawa, pero libog sa ko kay sa akong paguli. Wa mo yun usap sa bahay. Oo nga, gipanguntan na ako asawa. Day, nadawat mo ni mo ako gipadang kwarta, day? Ha? Sukad paglarga na ko. Sukad ba itong nadawat sa akong sweldo ba? Nadawat ni mo? Oo, dong. Unya, salamat kaayo ato tanan dong, ha? Di ba kanang nagpadampod ko ni mo para sa bahay, day? Kay gusto ko nga panakan ang atong bahay, baka nisala na to, ba? Ipatayos na itong sahog. Ha? Wa mo usap taon na itong bahay. Mao mo gyapon eh. Kuan dong kanang ang imong gipadanga para sa bahay, ako sang gigamit para sa mga utang. Ang mga utang ba, mo akong giunang gibayran gyud kay bisun man og atong likay-likayan. Total, ang bahay makapaabot man gud na gud. Nya, wa lagi ka musulti na ko nga natay mga utang. Ha? Oh. Kana nga ade tay utang paglarga ko amo kitay wako kinungundong na ako'y utang sa mga tao taon. Na ade tay utang ato? Paglarga ay nimo nakautang namang gud mikot. Nganong nakautang man ka nga nagbilin mo kog kwarta nimo susak buwan. Igo sa makadawat ko sa kong sweldo. Tay pa saan ni kapuya ni oy? Oh. Kadiskopyado ba nimo? Uy. Sunod ayo pa nagkwarta. Mabuhi ang may kamera oy. Usa? Nga nung giingon masab ni mo adto pagtubag imong bana. Natural mangutana na kay mao man ay nanginabuhi ninyo. Unya, wa nimo tumanang imong iyang gusto. Wa gani ka makapayo ang pultahan nga gahi kang ablihan. Ug dili singhagan, dili mo able. Nahurot man. Nahurot ni mo duwa sa binggo nga way daog-daog. Naunsa man sa kanay oy, may magdahibaw tang mapil dito tanan. Ikaw ba? Moabot ang panahon nga magmahay jud ka. Tabaan jud ka sa imong gibuhat. Imong bana na ning kamot, pero ikaw imong giwaldas ang iyang hinakuan. Makarma ra gyud ka nang gibuhat mo. Ay. Ay, Ginoo ko. Di na. Hala, natumba sa kalit. Roger! Dong, pagdali si Dina na kuyapan. Murag atake. Ay, dali. Ay nga no. Uy, Ginoo ko. Nausap na sina. Natumba mala nagkalit. Duda ko giatake na Bebe, siya. sipog na ikinang na madata ng hospital ay. Ya, so ipong doktor na ha? Sige, himtang din na. Unconscious pa siya doon. Under observation pa. Gitagaan siya 24 oras o kundi yun siya makamatngon pa. Wanay puruhan nga mabuhi pa siya. Maugani nga akong kiingon niya nga karma is coming. Kinsa ka? Ako si Kamatayon. Kabati ko din yung mugnaong kay. Naibaw ka bag-unsay akong tuyo ni mo ron din, he? Na, wa ra ba cute? Ni ako aron sa pagkuha ni mo. Unsa? Last day na ni mo karon. No more extension. O kamatura ni Ana kaslistahan sa akong kuhaunon. Pag sure, oy. Ako, may kuha sa mga kalag nga dadon ako sa impyerno. O, ikaw. Number 1, ha? Naya sa akong listahan. Taro, oy. Buti may pasabot kay himat yun ako. Yes, of course. Busa kuyog na ako karon dayon. Ha? Dili ko mo kuyog. Kaya napa ko'y angay buhaton ang pag-atiman sa kumbana at timanon pa na ako siya. Dili na pwede. Dili, uy. Pahangyuan lang ko, be. Mamayad pa ko sa uban akong mga giutangan, uy. Dili na.
Ha? Hindi pa ko daghan kayong sugatunon. Pero ikaw may number 1 sa listahan. Mao ikaw may akong giunag anhe. Kwaon ta ka. Tempo, di na rin madaghangyo di ay. Dili na. Aw, sige, makuyo ko nimo pero pwede mangapi sa tagkadiyot. Ay, I like it. Kadiyot ta katiblan ta kagabi ha. Bisag mo episode pa ka ha. Dili dyo ka makapalayo na ako. Dili lagi, pagkuto na kong kape. Wait lang ha. Butangan ko ng sleeping pills iyang kape aron makatug siya. Pangapil sa uslan man nga imo kong kuhaon, may nalang makapangapi ko sa katapusang higayon. Inom kay mo inom sad ko. Sakto sa templa. Ihuro tulig irok. Siya, init pala ito, tayo pa itaw mo eh. Ay, huwag magani ko mahadlok nga kayo kititong poy anamo. Kinihot. Nag-way up na. Niipik ko ang sleeping pills sa akong gibutang sa kape nga iyang giinom. Tsa, hagok na. Dalion ko nig iris-diris iyang listahan. Papasok ko niya ako nga naa sa number 1 sa iyang listahan. Ibalhin ako sa katapusan sa kinatumuyan. Hi. Wow, kanami sa kong tog. Nakatugid ay kag maayon mo. Yes, darling. Abi mo, first time na ako nga may agtag pangapi. So I like it. Ug tungod kay mo man kong gipapainit, imo kong gipa-snacks, imo kong gipainom og kape. Well, doon na kay premium, gikan ako. Yes, thank you. Ug tungod kay maayo kakaayo na ako, dili na ko unahon og kuha kining niya sa number 1 sa akong listahan. Ang unahon ako kuha kining niya sa katapusan. Bungod na ito. Ayaw, please. Please, no, please. No, please, ayaw. Ayaw na buhata. Ayaw na buhata. Ala, nagkamat ko na si Dina. Day. Dong. Ay, salamat. Ay, nanang doktor. Dok. Nga no? Usay na hitabo. Ikaw. Ayaw ko kuha. Palayo na ako. Mao ni akong problema kay mura ni yabang mag-utok sa kong asawa taon. Wala na may pituhik taon sa iyang pagkataki taon. Karon gusto kong largag balik pero maglisod ko. Kay di na ako kabiyaan akong asawa. Saan na ako? Ora ba taon ko yung trabaho dito sa Pindas taon? Pabalikon na ba ang tamis sa mong trabahoan dito sa Dubai? Mao ni problema ron ako. Bam. Di ko nung saan na ako, bam. Palihog tambagi ko ninyo, bi. Unsaman ko kami pasultihon, Roger. Good morning. Dina, may ngadlaw. Sa tanang na naman tinaturon. Thank you, Kyle. Lord, thank you, Lord. Salamat. Kita po mga dagko, ang atong gamiton po ang said Panyawan Coffee. Mao na nindot kay para nato mga dagko, ha? The best you kay na nato mo trabaho ta inom gyud na kabuntag para lang sik ang atong lawas padung sa trabaho kay nindot kay ning said Panyawan Coffee mga kaigsuonan. Ate Pres? Pasalamatan ako ang tanan nga nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayaw sipyata pag inom ka, daadlaw gyud katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pambahaw, inom na kada og sa kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Mao gyapon ini gabi unay ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan, ug usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema bahin sa kidney ug UTI, dili na taangyang mabalak ka o mahadlok ana tungod kay dun na makatambal, makaayo makapaalibyo aning atong gibati bahin sa kidney ug UTI.
Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan po natong mga kaigsunan, salamat yung kay ninyo. Salamat sa paggamit sa ito ang said liniment oil nga nahimog yung permanenting number 1. Murag DYHP. Kanunay number 1 pero rabuyag lain taon. Magpasalamat lang ko ninyo ha. Salamat yung kay ninyong tanan sa paghimon yung number 1 sa ito ang said liniment oil nga tinuod mo tama sa itong mga problema sa panakit sa kalawasan, sa mas panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, barikos beans, katul-katul kuto sa kabataan, dysmenorrhea sa kababayan. Unya kini atuang mga lapalapa nga magsakit ato na ipahilo ta plaza na to oxide liniment oil nya kini atong mga baricose veins atuan ang haplasan og said liniment oil kanang mabikog ang atong bagtak haplasan na natong said liniment oil nga nara mapalit sa butika di ba Kuya Gili? Natural gina mo epektibo kay basta sa butika paliton. Oh. Basta sa butika gina paliton ang seed liniment oil. Natural gina nga epektibo Natural. kayo. Busa mga igsoon bisag unsaon nato no balik-baliko gyud sulti palit ab sipyat adto kita sa butika mo palit og original nga seed Original. oil. Ah. Adto kita. Basta udi gali sa Facebook na lang no. Facebook. Bisitahin ninyo ang page Seed Marketing mga igsoon, nya i-type niyo ang Panyawan Herbals. O kayo kalimot nga atong i-like ang page mga igsoon. Makita dito na ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products gam sa Seed Marketing, mapalit na po nato sa Shopee. Shopee. May gala mga igsoon ha. Mga suki na itong tigpaminaw, ari kita sa butika, Shopee, panagdaglayo ta. Nya ato i-greet gams at biha sa Negros Oriental, das gihulgan. Oh. Si Jaime Cambarihan. Gihulgan? Jaime Cambarihan. Uh-huh. Security guard ni siya security guard sa Cebu International School. CIS. Unya, belated happy birthday sa gams. Belated happy birthday ni Delma Sandy Sarahurho. Oh, nya pasalamatan. Taga-kuha ni gams. Taga-purok mangganid siya sa Hugan Konsolasyon. Sa iyang 58th birthday. Thank you. Happy birthday. Nya i-greet po na ako akong pagubangkon kay Ninita Istoya, Okay. Dumbili Istoya. O si Inday Princess pod. Salamat kayo. Nya sa tanan natong mga kaigsunan. Bam. Thank you. Bam. Ay, salamat kayo. Salamat kayo sa mga staff ni Dr. Ayan Melgo diha sa Minglanilla District Hospital. Kanunay lamang gamitan na ito. Gamito na ito ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Ilabi na diha sa... Ako itong... Nagluwas na ako itong hapit ko. Kasi nga naanay ka ng... Naglain wala kong lawas niya. Kikapos Oslo ba ng kadlaon. Muto nga napugos kong naog sa Minglanilla. Karon, naman ako yung nagkita nga motoring ko doon. Namasahero ka. Tsao. Gwapo na ba kayo? Kapinag. Ingon ko nga. Doon, dada akong lasang doon. Kaya naglain akong lawas. Itutukan ko niya maayon ko si Day Bambina ko doon kanang lain kayo kong lawas palihog doon kanang na akong IDO anani ko ko nami kauban des unahan sa Esper Introso pero kalimot ko ka sa iyang bahay di Problema istorya, kanang nga ang nibagting man akong cellphone kay magsubis man kong kadlaon. Di ko kadyuto kay magbalita sa ko. Di mo to nga, nasiga yung mata nga si Bambina di tinuod ko. Mo to pagkaman siya nga, ay lang atog lasang sir. At tulas bahay naman may CR. Ko, ayaw, oy, kapi please mga asawa, nagdakag babae. Mr. Randy De Parine. Sir, salamat kayo sa imong pag-abag ka na ko na itong kadlaon nga naglain akong lawas. Ngayon na si Mrs. o ka mga bata. Celebrity Kojic Beauty Soap. Ang mas mga kauban dyan sa trabahoan. Kung sa ganit imong trabahoan si Randy De Parine. Salamat kayo, Mrs. De Parine, ang mga bata sa dili pa muskwela. Si Celebrity Kojic Beauty Soap. Ano na kini mga sangkap para nga magpabilin nga younger looking o kutis artista imong mga kabataan. No? Ngayon man, doon na kini natural moisturizer para dili magbangan yung panit. Doon na gani kami murag mga pugis-pugis, gamitan to. Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Yung mga sabi, si Sir Eddie Del Socorro, diha sa Valencia Ormoc, o Dr. Jeffrey Del Socorro, ang inyong mga staff in si Mrs. Del Socorro, kay inyo ang mga angels diha sa inyong panimay. Said Celebrity Kojic Beauty Soap, ikaw sa Seed Marketing. Thank you. Thank you, ma'am. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na ito kadang adlaw. Si Roger, Ate Pres. Roger. Ang problema ni Roger, Ate Pres, kanang arte-arte siyang asawa ba? Di mo gusto mo larga ba? Takal na istorya niya. Gidaman siguro to siya. Nga kuhaon na siya ni kamatayan. O ito nga, nagsyagit-syagit taon siya dito sa ospital. Ang doktor, pag-abot doktor siya, ayaw kung kuha. Palayo na ko, palayo. Kay bayot pa sa ang doktor. Oo niya, mo ito nga, nausab iyang
utok, niya mo na, ano problema kung wala ko mayabag tao ng utok siyang asawa. Sa gato kayo nadamkuhan, bayot gapon ang makuha niya. Oh, kasi kamatayan ba, bayot. Nabayot ang kamatayan. Bayot si kamatayan, Ate Pres, sa unra kayo na. Oh. Nya, basta, paghuman, Ayan, ang problema, ang bana. Ang bana lagi, kay Milargan tan siya balik Saudi. Oh, Di pero man niya kabiyaan ba, kay inana lagi ang asawa lagi taon. Kisa ko ni mulungag. Unsa to? Ha? Adi lang ako na ibawaan sa paglakat sa istorya nga ang atik-atik rang iyaha primero. Atik-atik lagi. O, di ba? Oh. Now, may lang may ibaw ka, sir, nga nagatik-atik rin mga asawa primero. Pananglitan, og nadayunan sa siyang sakit, na ako ipaambit ni mong gulyat, ha? Yeah. Kung maminaw mo, ano, maglayo rin kong paminahon. Tayo bitaw. Marcos 1, versikulo 6. Sige, layo ba? Tayo paminaw na to. Ang bisti ni Juan, Layo ka. gikan sa balhibo, sa kamilyo. Panit ang iyang bakos, ang iyang pagkaon, dulon, og dugos. Mani ha? Kani, paminaw sa kay murag layo paminaw pero paminawan lang. Kani sa New Testament. Karon og mulingi ka diri sa Old Testament, ari diri sa Exodo. Exodo 10 versikulo 4 ngadto sa 5 gingon diri ay. Kon magpadayon ka pagdumili sa pagpalakat sa akong katawhan kani ang isulti ni Moses apan ang Ginoo may sugod nga pasultian ng hari. Ugma ipadala ko sa imong nasod ang mga dulon tungod sa kabaga ni ini mutabon sila sa yuta og dili ni kini makita kan-o nila ang tanan nga wala madaot sa ulan nga yelo lakip ang tanan ninyong kakahuyan nganong mao ni ako Sa kolor sa uwan, ba yellow? ang kung mag-uwan ko ng yelo nga mga sagbot wa madaot ang mga Kanang ice. o paapan inigabot sa dulon hutdon og kaon na tanan kani gibasa ko basi mingon ko gulyat kanong muna kong gibasa nga layo ra kay matud pa sa pare ako amigo kani di ang giuna man ako magbasa sa New Testament katong ang pagkaon ni San Juan magbubunyag dulon og dugos unya diri sa Exodus sa Old Testament gibasa sa akong apil ang kani di ang butang sabot aning sa New Testament nga gahisgot og dulon og dugos ang libot ngudi ako pare ang kani di ang dulon nagsimbolo og silot. Okay, kingnan man niya si Haring Palaon nga dili ka mutuman ipadasa Ginoo mga dulon nga mukaon sa tanatang kahoy kanon. Unya sa New Testament nga giusab ang gisulob ko ni San Juan Bautista panit sa mga hayop unya pagkaon dulon og dugos. Ang dulon ay kuno nagsimbolo og silot ug ang dugos nagsimbolo og kalinaw ug pagbag-o kon conversion. Karon kaning imong asawa kay atik-atik raman ng iya sultihi nga mudayon jo kaglarga. Usa tong linya ko nabati kanya gulat. Ang kwarta gihurot og waldas niya. Giduwa ko kanang bingo. Ngon yang mama. Madayon ka. Nagdahin na siya. Kaya nakadungog with Dris Priscilla atik-atik ra ng iya. Después, imo siyang sultihan kay ato pa diri sa Biblia si dulon simbolo sa pagsilot kaning dugos simbolo sa kalinaw og sa pagbag-o. Kapabag ko sa dulon. Dulon ka na mura bitaw na siya mga grasshopper nga mukhaon. Lokton. Dili. Don. Mugawa pa na siya. Ha? Liko kay biudo ka liko na kay. Kanang dulon Ate Pres, magawa lang siya panahon sa gubat. Doon. Kanang na ang sultihe yun siya, aron, iyang masagop ang pagbago siyang kinaiya. Dili na siya magwalda si mong kita. Kay pung pabitaw na uban to sa abroad gulyat. Dili ko nung lalim ilang trabaho. Lalim kayo. Kananglitan ang trabaho nila naa sa mama. Dili lalim. Sa muta ko ilang trabaho naa sa dagat, ang mga bao, dagko pa kung Kanagi ko ng dagat, pam. Matod pang Odel, grabe ko kayo eh. Ito anak ni Pajanggo ba? Minigkoan yung kuno. Magkasugat sila bagyo. Hilakila kuno taon sila. Okay, nalagi ko ng mga bawat sa gawat at Pres, dagko pa kuno sa katedral. Ang barko ko sa ilawom agi. Nagtoy? Grabe kayo. Pero ang kinaon ni Juan doon. Dulon lagi. Dulon? Doon? Katilaw baka anak doon. Lami kayo, Timpres. Lami kayo. Ay, sus, kalami. Mura yung pasayan. Lami lagi, Ate Pres. Kay ka na. Mada na unod. Nga mura rabay. Galyat. Ay. Nakita niya kag dulon, kanang dulon, muguwa man na panahon sa gubat. Naidaghan na oy. Among tawagan na sa una dito sa mua kay daghan kayo ko ana mua kanang sagbutan bitaw Ate Pres kugon. Tikling may tawag na ana, tikling. Kanang tag-as. Tikling. Mao na yung pangwaon, kuana mo pagpako, kuana mo maura. Grasshopper gapo na, di ba? Family na sila sa Family din. Ang pagluto ana Ate Pres, kuana mo pagko.
May, Kuhaan mo pako, kuhaan mo tiyan, kay para madayat tinai. kahait ka, anak, no? Hugasan mo. Hugasan mo suka. Iniguman mo suka. Ay, hugasan mo. Butangan mo limonsito. Pwede sila Dritso na yun. Mabukal kag matika. Idritso. Sus. Lami pero biyang. Ha? Ha? Isubutang sa kanang ubol-ubol sa kuan, sa bangos. Imong Picasso nang yang lawas dagan mo gamay. Kagamay, anak. Relino ba para ano? Apre ko bala, na. palsoy. Kana bitong isda nga espada, o kana bitong sili nga espada. Leonon manangan ng dynamite. Oh, Dynamite. ana. Ang in English ang kanang ingini mo ate pres nga supper, pero ang dulong doon na siya ilaing nga English low cost. Oh, lokos. Lukos. Lukton na, maglukton. Oh, kanang nang sulti gyud siya kasi nga nitong Cinderland. Roger, Roger, sulti gyud mo ang sawa nga kinanglan magbag-o na siya, ang dili siya may agaw nang gitawag og dulon. Usab lang. Og araw magkangkol siya ning dugos, Ah. kabaguhan. Kay ikaw, perti lisura sa imong trabaho sa gawas, nga imong kwarta giwaldas lang kuno niya. O, kanang dugos ba? Sa ti kolor na? Kuan brown man na siya. Brown na Gold, dugos. Brown, mura gold. golden brown. Oh. Dili good Oh, tayo. mura golden black brown. oo. Kato iman dugos, puti lagi. Shh, on the air ka ha. O, di ta. Yosa, on the air ka. Maayo ka ning gulyat. Yosa. Kana iyang pagwaldas anang kwarta gulyat, ang akong gikadlukan, ug mo sangko nga sa punto nga, parehas sa mga asawa nga abroad ilang bana, ang mga asawa na bilin, ng laki. Laki bitaw. Tinawan bitaw na. Oh, Ano ginamag-agi, kargado. oh. Sulti gyud sa tingan, Roger. Roger, laki ba? Sulti gyud, Roger. Sultiger. Oh, nga nakadungog si Bambina ug si Priscilla ug si Juliet katik-atik na ng imo. Bulan ka dito. Lupa dito, Roger. Biyahe na siya. Larga, Jer. Pagkuyog, tatlet. Salamat ako dyan. Ito naman na. Good ako!